Nagkakusog ang bagyo nga nahimutang gawas sa Philippine Area of Responsibility. Katapusang nabantayan ang sentro sa bagyo kapin sa 1,000 ka kilometro sa sidlakang bahin sa Eastern Visayas. Nagdala kini sa gikusgon nga 65 kilometers per hour ug ang unos niini moabot sa 80 kilometers per hour. Nag-irog kini pa southeast sa gikusgon nga 10 kilometers per hour. Matod sa pag-asa, ubos ang kahigayunan nga musulod ang bagyo sa Philippine Area of Responsibility. Samtang ang trough o ang extension nakaapekto sa pipila ka mga lugar sa Mindanao. Padayon gihapon ang pagpasulabi sa northeast monsoon o amihan sa Luzon ug sa Kabisayan. Samtang subay sa rainfall forecast sa Metro Weather, masinati ang katag-katag nga mga pag-uwan-uwan sa ubang lugar sa Samar ug Leyte provinces, lakip na usab sa Central Visayas.